Nakapaalarma sa mga residente ang bag nga nakitaan gawas sa Panimay sa barangay Tungkop sa lungsod sa Minglanilla nga adunay sulod nga susama granada ug mga bala sa armas. Matud sa hepe sa Minglanilla, Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, nga nahitabo kini pasado alas 8 kagahapon sa buntag ug daling nagpatabang sa explosive ordnance disposal ang Minglanilla Police. Atul sa pagsusi nga susama granada usadi ay ka-lighter. Apan padayon pa nga misusi ang kapulisan kung si kinsa ang tag-iya sa maong bag. Kaya anduna say nakitaan nga unom ka mga bala nga iya sa 9mm nga armas. Okay to use just plain looking lighter than purchasing, buying, or selling items such as lighters that resemble something illegal ba? Na po yung mga bullets na nakita on the scene, and currently mga investigators are checking CCTVs around the area kung kinsa mo na ay last touch ani nga mao nga bag so that we can ascertain kinsa posible na to file ng kaso for illegal possession of ammunition.